ni. Yee. Kwartan ko ni ako ni baliga ni cellphone na ni. Be. Kalami. Uy. Usa. Hasta malasa. Kising pa yun. Di pa dyan cellphone. Tapos malasa eh. Ito, ako kwarta na ito. Prinda ito na ako. Sa ako ka mo niya. Katuong katulong ko sa isyot, no? Ini. Mangutan na ko niya kung 15 ang mutaran. Kaya hapit na eleksyon. Kwarta na sa ni. Bahi na sa ni. Sus na po yan yung Tokyo eh. Kanina kita nagpaabot nga re. 13 dugayan. Mineral diri hapit ng mga panos. Yabi ani asa ka to si Tokyo. Tokyo! Uy, Pat! Uy, Pat! Kaan maranday ka diya, Pat? Nalaga nga re lagi. Misori ka nga re. Ni sorry ko diri, Pat. Iwa hindi nga nga to, Pat. Malasa lagi, Pat. Kita kong cellphone nyo to. Ito kong cellphone tinuo na yun. Kissing na di ay. Sus, kwarta na dako ato. Malasa ko nim good. Mo lagi, Pat. Sayang kayo. Dahil na to, Pat ba? Kanang hapit naman ka ng eleksyon, Pat, no? 15 mong putaran, Pat. Gusto duha lagi ko part. But kung kinsa ko butaran murag si Linya ko butaran part kay may kimurap yang kutong tigra part. Kanaon to part ah. Kanya. Anak to siya part ah. Kisa presidente Leni Robredo. Kisa presidente Leni Robredo. Kisa presidente. Hip hop first your friend. Let's go. Kinana to part. Humukilawas ba? Pinana ba? Sus, nindot kisaya per day. Mau ba? Nya, di ka mangutan na sa kuha. Ha! Nya, imo ha. Unsa man imo ha? Ha! Bang-an sa kuha. Isko! Kita ka to pina. Tujoy pre, tujoy! Na, nindot yun na. 1 minute later. Bas, skargari. Asa na? Adol na day? Yes! Sus, takta ng gusta. Kita taka to BBM ng pagsayo lagi. Ari to nahan aron kita juga. Ari to. Bantay bitaw na yung sulti-sulti BBM. Bakit ano tabi? Ba, ano ka na ko? Eh! Bakit ako kung kabaw pa ka muna na oh? Ano na oh? Sige. Keras. Ito ya. Mike ha. Mike ha. Mike. Ano na to? Bagong Pilipinas, bagong mukha. Yes! May prinsipyo, may isang salita. Yeah! Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Siya si Inday Sara! Sakit yun! Lini! Sus! Bugo ayan ni Moy! Ano sumpay yun? Nakalimuto ko ito. Sumpay ah. Ano to? Bagong Pilipinas! Bagong mukha! Yeah! May prinsipyo, may isang salita. Yeah! Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Siya si Bongbong Marcos Bongbong! Lini! Sus! Bugo aja ni mo! Napay sumpay yun! Ano mo to? Boom! Ano mo dito? Sino pinakaingay dito? Ano? Oh, ha? Diri kusog? Ano din ko siya? Ano din ko siya? Oh! Anong yapak mo basura ang mga tao? Bugo! Okay ba? Jacket tong Android! Ha? Ha! May penyo na mo pa napa mo itsa-itsa nga jacket. Amo ah. Lugaw. Pink pagit. Sus tabi na lagi niya. Malayo pa mig. Blackpink! Sus! Kainday yun yun niya. Anak di kayo mo diya. Anak. Tanan tao dahil kumubuta sa kanan niya. Mana sa ka. Ma-pinker sa ka. Nga nung ganahan dyan ka linipan. Ginalay ko linipat kay. Lami as logo lipat. Lugo! Uy! Lami as logo lipat. Sus murag lasang bungbong. Saan tani? Sa? Lasang bongbong? Imo na apilo na kung butaran ako mas bongbong. Apilo man imo apilo sa lugaw nila nun. Ang pink part sus lami lagi part. Pink, usa man nga pink? Blackpink. Blackpink! Ataya ng Blackpink nga. Lami gipaday niya. Bong ginahan jud ko mo kuan part. Daduduhan ko kung kinsa ko putaran part. Ano man? Si Pacquiao ba o si kuan? Unsa man say kuan ni Pacquiao nga mudagan din ang presidente si Pacquiao? Mudagan na ba si Pacquiao eh? Hoy, Pasumbagon niya mga mayor. iya tira. Mo kung mao gani na kadawag presidente si Pacquiao, tanang tao lagi bunog, buhatan niya green.
Ring abang ring. Di baksidor ba to? Anak man to siya. Anak, lagi na anak. Anak oh. Sa Yo, may pa si Bungbung mo ko, kay may pa kay mo ano? Bumbong. Kamao din naman as bumbong day. Isa dito man na day. Isko, ano to? Isko, takay Aw, mo ang aw isko man ito no. Oh, Bito par sa tinuod, bito par kanang. oh. Sa tinuod. Ay pagduduha dia bumbong ta. Sam ka Di ba bito sa kanang sa tinuod jud part pa kanang. Bumbong. Kanang Bumbong. di ba to ko kabutar part? Ha? Di ko kabutar lagi part. Kuda ko bang di malas ni mo buanga ka kapoy-kapoy lang kog sayaw ni mo buanga kanya. Di ka mubutar de kay it's matter sana. It's matter pa ko. It's matter ka. Agay Ginoo ko. Bahala ka niya. Bugo ka. Putay klaro. Pinasayaw pa sa ka, pinaana-ana pa sa ka, linilini na ka, hindi ka klaro de. Apa de? Bert. Ay ko biya Bert. Bert, isa. Pila jud edad mo Bert? Ako part. Kinsa pa de nakita pa da? Ay pag anak part ay. Dudloon mo lang ka part. Akong edad 23 naman ko part. 23. Sus. Bert, pasensya kay Paden sa mga kapatid. Ako ra gito nada sa ako kalagot man sa man. 23 sa day ka pwede na kana Paden. Unsa man kuyugan ti ka? Akong birth certificate nagisi mong good. Nabasa. Unya akong restro. Giilo na ko. Abi na kong papel na to, bird. Sus! Wah, jadi kayak ayo, bugo ka! Di na ko naman I hit you! Break! Ha? Wala ta ha? I hit you, promise! Oh! Lini Robredo, vice-presidente. Hip Hop Party Red is gone. Ang kayaan na deh! Thank you, Robert. Ha? Thank you, kita Mana ada yang mau video?